Happy weekend ug malipayong adlay papahulay kanatong tanan ilabi na gyud sa atong suki nga mga viewers niining atong tulumanon takna sa pagtuon. Anihan usab kita makaigsunan nagapadayon sa atong pag-review sa atong lesson for every week ug nalipay kita nga bag-o ra natapos ang atong lesson sa miaging quarter nga gidumalahan sa sinulat ni San Pedro in the first and second books of Peter. Karon mga kaigsunan, lahi na sabta nga quarter and we welcome all of you to another study nga mas malalom-lalom pagyud ang atong kasinatian nga espirituhanon diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang atong lesson for this quarter is entitled Galatians mga kaigsunan. Ang basahon ni San Pablo ngadto sa mga taga-Galacia. Unya lahi na sabta nga quarter unya tungod kay first lesson nato ni mga kaigsunan, medyo overview gyud ang atong pagatun-an nining atong episode karon nga semana. Kuyog ka nato karon ani si Ma'am Pinky Gulfan ang atong pinalangga nga First Lady dinhi sa SPUC ug sa gihapon si Pastor Danny Palomares ang atong Stewardship Ministries Director dinhi sa SPUC mga kaigsunan. Pero sa dili pa ta moadto sa unahan, ako kabong gidapit nga atong pangayoon ang panalangin si Ginoo pinaagi sa kapagampo. Nagampo kita. Amahan nga balaan niining takna gusto namo nga daygon ikaw sa daghan nga mga kahigayunan nga imong gihatag kanamo ilabi na gyud niining takna karon nga makatuon kami sa lesson niining simanahona. Salamat Ginoo nga ni ana kaning bag-o nga material nga among pagatun-an mahitungod sa sinulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Galacia. Samtang kining introduction amo nga i-review karong adlaw, panalangini kami kuyog sa tanan nga mga viewers aron among maangkon ang imong kinaadman ug masabtan namo ang imong kabubuton ug ang mga leksyon nga among makuha niini nga pagtuon. Salamat Ginoo nga ikaw motubag kining tanan among itugyan og laoman ng madawat sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Mga higala, magsugod ta sa atong discussion karon together with our discussants. Pero sa dili pa ta moadto sa unahan, gusto nato nga i-greet ang atong mga tigsubaybay sa ato nga tulumanon. Unahon ako pag-greet ang atong mga kaigsunan diha dapit sa Zamboanga Peninsula Mission under the leadership of Pastor Elvin Salarda o sa tanan nato nga mga kaigsunan nga naa dinha sa mga probinsya nga gisakupan sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur part ug Zamboanga Sibugay dinhi sa Basilan area, Zamboanga City, Sulu province and the province of Tawi-Tawi. Ang gikalipay ang inyong makanunayon ng pagsuporta. Ato usab nga gi-greet o happy weekend o malipayong nga papahulay ang atong mga kaigsunan nga naa dinha sa Western Mindanao Conference under the leadership of Pastor June Kidit. Si Pastor Kidit is probably the youngest president sa conference sa tibuok kalibutan mga kaigsunan at age of 39 while he started his responsibility as president of the conference. Ang atong mga kaiglesiyahan diya sa siyudad sa Osamis, Oroqueta City, Dipolog City, dinhi sa Pagadian City, and many other major towns nga naa dinha sa nga gisakop mga kaigsunan sa Western Mindanao Conference. Dili po ko malimot, gusto na ko nga i-greet ang atong mga kaigsunan, ang atong mga kaubanan sa buhat nga naa didto sa Kabisayan mga kaigsunan. Special mention sa atong mga pastors o mga administrators o mga kaigsunan nga naa sa Negros Oriental Siquijor Mission. Ang ilahang headquarters na agyo din sa Dumaguete City mga kaigsunan. I was there once. Nalipay ko nga bisan sa kabata pa sa ilahang buhat din sa Dumaguete City mga kaigsunan. Mitubo kini o ni mature diha sa ilang estado. Ingon nga usa ka gamay nga mission ug karon I believe with God's grace is already a stable mission. Na din si Pastor Patricio ang atong president, atong executive secretary si Pastor LD Bakilabat ug ang atong treasurer mga kaigsunan taga-ato ginadinhi sa Mindanao si Sir Loloy Mandalupa. We greet you and your family a happy Sabbath and a happy weekend today. Mayon usab sa atong mga
mga amigo nga mga directors nga nandin ha, si Pastor Guma, si Pastor Maniego, si Pastor Abihero, ug sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga nagsunod through GSAT ug sa atong Facebook ug sa YouTube nga coverage mga kaigsuonan. Ato sabi paabot ang atong pangumusta sa ato ang mga kaigsunan din sa North Central, Bukidnon, dinha sa dapit sa Iligan, ug sa tanan nato nga mga radio listeners nga maabot sa ato ang Sibia. Maingon man nato mga kaigsunan dito sa Northeastern, paingon sa Surigao, Agusan del Sur, Agusan del Norte, ug sa tanan nato nga mga radio listeners na over Hope Radio nga nagasukad din sa Butuan. Happy Sabat kaninyong tanan og manghinaot mi nga naamos kalipay ug andam na nga magpatalingog sa ato ang panaghisgot-hisgot mahitungod sa atong leksyon ining adlaw. Ato sa hinumduman sa pagtimbaya ang atong mga kaigsuonan diha sa Bukidnon nga diha sa Adventist Medical Center nga gipanguluhan ni Sir Dudong Torniado. Maayong adlaw papahulay kaninyong tanan og sa uban natong mga kaigsuonan nga kanunay gyud nagasunod sa atong programa. Ato pod timbayahon ang atong mga kaigsuonan didto sa Davao Mission o sa Southern Mindanao Mission. Kay kani sila nagahatag og kinabuhi sa atong programa Takna sa Pagtuon. Well, salamat kaayo gyud sa Ginoo nga naghatag ka natong kanunay nga higayon nga magpadayon kining atong tulumanon mga kaigsuonan. Well, sa ato nga lesson for the week, nagsugod ta sa bag-o nga lesson karon mga kaubanan nako dinhi sa bag-o nga basahon nga gi-introduce kanato for another quarter mga kaigsuonan. Kini usa ni siya sa mga Pauline epistles. Kung sa ato pang pinulungan, mga sinulat ni San Pablo mga kaigsuonan. Actually, si San Pablo, usa ni siya sa mga tagsulat diri sa Biblia sa New Testament nga murag daghan gyud kaayo ang iyang nasulat mga kaigsuonan. More or less mga 14 ni ka mga epistles mga kaigsuonan nga gi-author gyud ni Pablo mismo. And in particular, karon nga quarter, atong tanawon ang iyahang sinulat ngadto sa mga taga-Galasya. Pero sa dili pa nato ni adtuon dadon sa unahan, ato sang ilailahon kung kinsa ning nagsuwat mga kaigsuonan, who was Apostle Paul. O sa atong nailhan, siya originally was named as Saul. Si Saulo mga kaigsuonan. So, let us start the ball rolling. Sugdan na to ang atong diskusyon, Pastor Dan. Sa dili pa kumutok bil og pipila ka mga detalye mahitungod kung kinsa ni si San Pablo. Gusto nako nga hanayon daan mga kaigsuonan ng inyong pangunahuna nga mahimo bitaw nga ang kadasig nato sa pagbasa sa libro sa Galacia mas bugat o mas kusog-kusog aning panahona no. Sa pagkonsiderar nga kining libro ha mga kaigsuonan kung inyong balik-balikan ang history sa tong iglesia ni adtong 1888 dito sa Minneapolis Conference, ang debate mahitungod ni ining pagkamatarong ug mahitungod aning balaod na sintro lang dinha sa libro sa Galacia. Yeah. No, prisko kay sa kung huna-huna ang duha ka mga partido nga inunta nagkasungag. Ang ilahang elemento usa lang. Nagdiscuss sila sa libro sa Galacia. Ang usa ka grupo Pastor Hesbon ug Bingke nga mao sila si A.T. Jones og si Wagoner. Ang ilahang gidapigan mao nga ang maayong balita, ang grasya diha sa Galacia. On the other sa laing nga kampo, naa didto pod sila si Uriah Smith, ang ato ang siyakan, ang editor niya ng panahon sa Review and Herald. Ug naa po dito ang General Conference President nga mao si George Butler. Yeah. Ang ilaha makisunan na kontensyon, wala nila nakita ang grasya diha sa Galacia. Ang ilang nakita ang balaod diha sa Galacia. So kani nga conference makaisunan dito sa Minneapolis significant kaayo, gani daghan ang inunta nga luros ani nga pagtuo, daghan nga tarog ang ilahang pagsabot mahitungod sa maong libro tungod kay ang maong libro makaisunan importante kaayo mao na nga sa atong pagtuo niini ato gining ayuhon pagsinsilyo, atong ablihon ang atong pangunahuna ug unya atong himuon ang mas daghan pa nga mga pag-ampo. Kay kini magong sulat makaisunan nga dili gyud primarily na ka-address sa imuha. Naagi mga
kanang punto din ha nga dili dayon nimo ma-catch up kun unsay but ipasabot Yeah, kay yeah. padung maguni sa taga-Galasya uni kita nga naa sa Pilipinas mo'y nagbasa pero kung atong masabtan ang ilang kultura kinsay nagsulat nga mo'y atong sugdan karon sa paghisgot mas makaingon ta nga dili na kaayo lisod labi na nga ang balang espiritu magatabang jud natong tanan pod. Yeah, amen. Okay, thank you. Nya labot pa ni ana mga kaigsunan, nabalik-balikan na to ni Hisgot katong sa last nga episode nga bahin sa ika 500 years nga anniversary sa Protestant Reformation nga pasiugdahan gyud ni Martin Luther mga kaigsunan. Dapat ato masayran nga si Martin Luther in the year 1517 mga kaigsunan when he started the Protestant Reformation, iyag gyud nga gipasikad mga kaigsunan ang iyahang mga argumento bahin sa justification by grace mga kaigsunan. Kining kaluwasan pinaagis grasya dinhi gyud niya ni gipasikad sa iyang nakaplagan nga mga argumento, in particular sa balasahon sa taga-Galasya mga kaigsunan. Ug nagpasalamat kita nga mauni ang atong pagatun-an nga suhitos sa tibuok third quarter ni ining tuiga mga kaigsunan. Amen. Well, we will start with the person of Saul. Kini si Saulo mga kaigsunan nga taga Tarsus. Mao ning atong nailhan when he was introduced in the book of Acts mga kaigsunan. Saulo gyud ang iyang ngalan. Kinsa man ni siya? Unsa man giniyang personahe, Pastor Dan? Ang uban gahuna-huna no kung maghisgot tag Saulo naatay negatibo dayon nga kuan ba nga pagpanglantaw no. Muabot dayon ang hunahuna nato nga dautan siya nga tawo dili minatarong ang ihang tumong ug unya bangis ni siya sa pagkaagi nga gi-introduce magud siya ingon nga mao ang una nga nagluto sa mga Kristohanon. Pero gusto na kong ablihan ang atong diskusyon makaisunan sa kinabuhi ni Saulo nga usa siya ka hingpit nga sinsiro sa iyahang gituhuan, no? It was in good faith mga kaisunan, no? Dili to siya ingon nga dautan ang iyahang pagtuo. Wala siya malisya, wala siya dautan nga tumong. Sinsiro siya kun unsa iyahang gitindugan. Galing lang didto siya nagtindog sa dili mao nga ground. Aha. Oh. Sa akong nahibawan, Oo. Pastor, si Saulo, usa man gyud ni siya ka debutado nga Hudiyo, Parisiyo, manggialamon, abogado. So kana siya naglaban gyud siya sa iyang giunang gituhuan nga dili gyud angayan simbugan og mga pagtulunan nga sukwahi sa iyang nadawat. Oo. So sa diha nga nakabati siya nga naay pagtulunan nga mikuyanap siging sa Roma nga gipanguluhan ni Ginoong Hesus. Og sa diha nga naa na ni nga nabatian nila nga ang Ginoong Hesus Mesiya unya unsa na lang tong uban dili siya ganahan ana nga murag wala bay support ba ang maong pagtulunan. So ang tanang mga hintil ang mga hintil nga kay bali dili Hudiyo nga Midawat nakadawat sa Kristyanismo, kamatuoran. yeah. Gipanglutos na labi na tong nagwali mahitungod sa kang Ginoong Hesus. Yeah. Yang nakanindot pa gyud ani ni Pablo mga kaigsuonan sa diha nga si Saulo pa siya. Gawas nga debutado siya, relihiyoso siya kaayo. Unya suwito kay siya sa balaod ug suwito siya sa iyang relihiyon mga kaigsuonan. Nasakop pa gyud siya ni ining partido nga may pagkamilitante. Ang mag-ingon mo itang militante, gamiton gyud nila ang kusog mga kaigsunan because of his passion nga grabe gyud kayo. Kung kabantay ta naay ubang mga relihiyon karon nga gawali nga di ka madala sa hilom nga Bible study, dadon ka sa puwersahan. So ingunan ni si Pablo mga kaigsunan, but with his zeal, grabe gyud ang iyahang yung pagkakumbinsi sa iyahang gituhuan nga di gyud siya moangay gyud nining bag-ong relihiyon nga mikuyanap within the province within the vicinity of Jerusalem mga kaigsunan as a Jew. Tungod kay Pastor. Ang sinseridad Pastor Hesbon ni San Pablo dili ginato na siya mabutang bitaw sa alanganin. Ang iyang sinseridad sa pagdapig, sa pagtindog, no? Alang sa Ginoo. Dili biya alang sa tao ning iya. Yeah, tinuod. Alang sa Ginoo kay
ang ilahan mong na suyop mga kaigsoon nga informasyon, Old Testament ka informasyon, mahitungod sa pag-abot sa Mesiyas, mahitungod sa kausa sa Mesiyas. Unya, giunahon ni San Pablo nga, kining bag-o karon nga hinggimok nga ingnon ta pundok, no? Pagsugod ani gamay nga pundok, hangtod nga iyang nakita nga labihang daghana kayo ang nituo, ingon niya nga sagabal ni siya. Nahimo siya nga sagabal sa pag-abot sa Mesiyas o sa ilahang kausa nga dapat ang Mesiyas usa siya kaharianon nga Mesiyas, usa siya ka Mesiyas nga mao gi maglibre sa Israel adtong panahona nga nailalom sa pagpangulo sa Romanhon nga kalibutan. Kung lain sa laktod nga pagkasulti makaigsunan, murag dili siya maka-afford nga ang ilahang passion to wait for the Messiah, murag mahanaw na lang nga nalawgaw ni adtong bag-ong pundok nga gitukuran, nga gitukod sa mga sumusunod ni Ginoong Hesus. Og gawas pa na, very opposite kayo ang ilang expectation nga ang ilang gipaabot nga Mesiya, ingon adtong kahimtang ba, opposite kaayo. Inya, gilansang pa gyud namatay. Ana, di ba? So, dili sila ang ganahan. Wala sa kasabot. Actually, diha gyud ni punto mga kaigsuonan nga si Jesus was basically denied by the Jewish religion. That's it. Wa gyud nila gidawat. Actually, si Pablo mga igsuon, ang ato maning madiskusan unya, si Pablo mga kaigsuonan, medyo nag-usisa biagid niya siya niini, kaya wa man siya nagpataka lang. Pero niabot lang gid sa punto nga murag iya lang yung gipatay diha sa iyahang kasing-kasing. Ang reality, mga maopoy na hitabo ron sa kadaghanan sa mga Hudiyo nga naa sa Jerusalem. Kadtong posibilidad, kadtong pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, actually, mao gyud to'y turning point makaigsunan. Pero alang kang Pablo, sama sa kadaghanan sa mga Hudiyo, iya tong gilubong sa kalimot makaigsunan. Kay para nila, dili gyud madawat nga ang usa ka Mesiyas mamatay ingon nga usa ka kriminal. So, atong na-establish makaigsunan nga ingon niini ang pasyon ni Pablo or ni Saulo alang sa paglaban sa iyang relihiyon. Hinungdan nga kung atong tanawon ang record mga kaigsunan, dirigid sa pagsugod sa mga sinulat sa buhat sa mga apostoles mga kaigsunan, si Pablo gyud ang usa sa mga leader nga nagdumala aron bungkagon kining bag-ong pundok sa mga Kristohano. Ang una niyang biktima mga kaigsunan, si Esteban, no? Kunin mo tanaw ng buhat kapitulo 6, nagisgot din nga si Esteban, usa sa mga natudlo nga mga diakono, og ang gikalagutan ni San Pablo aning Esteban, kinilaging pagwali nga naay Mesiyas nga luoy kayo kagikan, no? Natawo sa Nazaret. Kunya sila nga mga taga dito igsuon, so ito sila unsa ning Nazaret. Dili ni siya subdivision nga naagi butang ang dagko kay nga mga balay o gipuy-an sa mga taong dungganon, no? Kining Nazaret, kung naa may mga dapit karon nga di mo ganahan mo puyo tungod sa pagkaubos sa iyahang inunta dungog, no, in terms of sa iyahang status financial, sa ilahabakhang kultura o unsa, mauning Nazaret ang kanang giyam-iran gyud sa mga tao sa ilang kapanahonan. So pag sige wali ni Esteban sa iyang depensa sa pagtuo niya, usa sa mga signatories mga kaigsunan kung naa may signature campaign nga gihimo aron nga mabato gini si Esteban, number 1 kana si San Pablo. Nga mao nag-ingon gyud nga batuhon gyud na siya para nga ilahang tagaag sampol nga konsibisyon kinsa man ang magpadayon aning gawas nga bag-ong relihiyon, puuhon gini siya para nga mapatunhay gyud ang Hudyo nga relihiyon nga dako pa nila gikan pa sa pagpangulo ni Moises. Ug dili basta-basta nga pagka-persecutor, kay mangtas kayo si Pablo. Halimang ka nga tao diha nga nag-ampo, batuhon nimo diha hangtod mamatay. Pero ang milagro sumala sa buhat nga nakita nila nga bisan pa sa pagpanamastamas, pagbato kang Stephen, wala gid si Stephen na malikas o balik sa ilaha, kundi pasaylua sila Ginoo sa ilang ginahimo kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Unya sa kaulian nakita nila nga ang naong ni Stephen daw masanag daw. Actually mga kaigsunan, usa na tos mga tilimadon nga nakita ni Pablo dito. Kung atong tanawon, nahisgutan man nato kaganina nga si Pablo nag-anam-anam na gyud siya og may mga inputs ni gyud nga unta
sabton gyud niya nga tinuod gyud ning claim sa ilahang pasipot nga Mesiyas makaigsunan. Pero ang problema karon sige hapon gipatay gihapon ni Pablo makaigsunan. Now speaking of Esteban, ato man gini siyang na link makaigsunan kini si Esteban nga usa siya mga dagko nga mga personahe nga malambigit gyud nato sa turn of the story tali sa mga Israelahanon og sa mga hintil sa tibuok kalibutan makaigsunan. Mag-ingon gani nga gospel to the Gentiles giabli. Di gyud ta malimot si Esteban gyud tong nag-una makaigsunan. But atong timan-an nga kining atong pagtuon karon dili lang kay sa kang Esteban siya mo pundo makaigsunan as a person nga unang martir makaigsunan aron makita gyud ang kining pag-deny sa mga Hudiyo sa gospel ni Ginoong Hesus mao na nga gihatag gyud ngadto sa tibuok kalibutan ang ebanghelyo. Mga kaigsunan, we will shift to the presence and the ministry of Saint Paul, mga kaigsunan. So si Pablo nga niadtong tungura usas mga saksi sa pagpatay kang Esteban, mga igsuon, adunay dako kay nga turning point siyang kinabuhi nga nahimo siyang apostol ngadto sa mga hintil. Atong subayon mga kaigsunan ang panghitabo nga iyahang nasinatian. Sa diha nga usa siya sa na may council no. Na konsilyo nga okay, batuhon gini si Esteban. Unya na ay footnote dito sa katapusan nga bahin sa Buhat Kapitulo 6 nga ang tanang mga miyembro sa konselyo nagtan-aw kang Esteban nga daw anghel siya, no? Akong sakyan ang gisulti ni Pastor Hesbon nga kung sa rus ka pa makaigsunan nga pertig yung huguta gitaya na sa kahugot dugay na kaayo ang pagtuon ni San Pablo murag naggangad atong panahon na pastor na naliso siya ingnon ta natandog siya og na-reinforce kini mga kaigsunan sa diha nga pero nagpagahi pagid siya adto kog Damascus kay kung naa pa yung mga pare-pareha ni Esteban og kinaiya dito sa Damascus kay sa Jerusalem to si Esteban mga kaigsunan ang Damascus usa man sa mga syudad nga layo sa Jerusalem ingon niya akong ipadayon kini nga kausa pero ang record sa Buhat Kapitulo 9 mga kaigsunan naghisgot nga padulong siya didto kitang tanan sinati sa maong kaagi nadungog niya ang na dunay kahayag nga ni puntarya ngadto sa iyahang mata nga mo'y hinungdan nga tulo ka adlaw gyud siyang pagkabuta mga kaigsunan ug unya nadungog niya ang usa ka pagpakig-istorya nga mismo gid si Kristo ang nakig-istorya kaniya mga kaigsunan. Giingan siya nga Saulo nganong gilutos mo ako. Unya sa diha nga dunay siya respondi mga kaigsunan na statement nga gisulti ni Kristo ngadto kang San Pablo nga maayo kayo nga pagkahulagway sa utor sa atong leksyon nga niingon si Ginoong Hesukristo nga lisod alang nimo nga imong baniyakan no kinang ingon sa statement sa English nga it's hard for you to kick against the pricks. Ang gigamit sa New King James Version nga term is goods. Lisod alang nimo nga imong tindakan batok kining gitawag nga goods. Ang goods makaisunan atong gihimuan og hamubo nga study mao din siya ang gamiton sa mga magdadaro no regards kang pastor magdadaro di sa Davao nga samtang ang ilang baka gani musimang usa ni siya ka murag talinis stick nga talinis nga pag musimang gani ang baka magpaghahi-gahi dagko ba ning baka ox man oxen no dagko ni siya nga mga klase nga pagkabaka Brahman ila nang ituslok hait di siya nga mao ni siya ang magpantun sa baka nga magtinarong siya diha sa iyahang pagsubay sa iyang daruhan. So nag-ingon ang si Kristo kang Pablo, lisod nimo nga imo ning banyakan kay talinis ni. Mapantun hinong kaadi og nitong panahon na makigsud na sugod yung pagkapantun ni Saulo nga hangtod iyang ngalan na Elisan pod. Okay, atong padayonon ni mga kaigsunan kinitong diskusyon ni ining puntuha nga si San Pablo si Saulo mahimo na siyang San Pablo pagkahuman ni ining iyahang enkwentro mga kaigsunan sa Ginoo. Dili pa ta mo tusunahan, let us take a short break mga igsoon. Of course. Sometimes. Why not?
Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience. It's more than a state of being obedient. It is our Willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen. To obey and our our parents. teachers. It means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. it's a manifestation of love. I respect my I love parents. my mom. I love my Older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents. our older brother, people of authority, our Our boss, parents. In the Lord. Lord. For this is That's right. Welcome back mga higala. Nagkanindot ang atong diskasyon. Kaganina ang atong gibiyaan kadtong encounter ni San Pablo makaigsunan. Paingon siya sa Damascus nga nahulog siya sa iyang gisakyan. Tungod sa dako kaayo nga kahayag nga miluros gikan sa langit ug sa kahayag niyang nakita makaigsunan nabuta siya. Ug didto iyang nadungog ang tingog ni Ginoong Hesus mismo nangutana kaniya, Pablo, Saulo nganong gilutos mo man ako? Unya, atong gitagag highlight makiigsunan kining statement nga sa English, you cannot kick against the pricks. Sa explanation ni Pastor Danny Palomares sa ato kaganina mga kaigsunan, tinaw kayo didto nga gisuki ni Saulo mga kaigsunan ang mga pagtusok sa Ginoo kaniya bahin sa iyahang ebanghelyo ug sa iyahang pagkatinuod. Actually nakaila si Saulo kung kinsa na si Jesus, but sa iyahang sa atong nahisgutan kaganina, di lang yun niya madawat nga ang ingon niini nga matang sa personahe maoy ilahang hangpon nga Mesiya. Pobre lang siya, unya there is no way gani niining panahon na makaigsunan si Ginoong Hesus tuwa na sa langit, pero sa gihapon although daghan kayo ang nakasaksi niini makaigsunan ug mao ni ang basis ngano nga ang mga Kristohano ni atong tungura may wali sa ebanghelyo sa tibuok Jerusalem ni atong tungura makaigsunan. Si kining uban nga mga tao wa lang gyud mo dawat ni ining mga butanga. Og si Pablo makaigsunan wa kita masipyat nakahibalo gid siya bahin ni ining mga butanga, but he simply refuses nga dili lang gyud ko mo dawat ni ini. So na encounter sila ni Ginoong Hesus ug mo ning nahitabo kaniya mga kaigsunan. Mampingki do na ba kay murag ang kuan ana nga si Pablo nagunaw na siya nga tanan yang effort alang sa paghimaya sa Ginoo. So pabor kibali sa Ginoo sa pagtulunan nga iyang ka-expert ko sa pamalaon. Pero all the while ay sayop kay ginalutos sa manoon niya ang mga tao nga naga-deklarar nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. So mao gihapon ang mahitabo sa atong kapanahonan karon nga ang kining mga tao nga nagasunod sa kabubuton sa Ginoo murag dili kay madawat na sa kadaghanan. Oo. Yeah. So naay mga paglutos either physical or technical or verbal no, di ba? So ingon ana ang nahitabo. So ang Ginoo may grasya. yeah. Ang Kay grasya gyud sa dili man Ginoo gyud ang tinola. ang Ginoo makatugot nga bisan kinsa nga makigsupak sa iya kun iya na siyang gamiton sa sumala sa takda nga panahon mohimo gyud og milagro ang Ginoo. Siya na gyud ang mohimong encounter anang tawana, pero dili pud mayo nga maghuwat ang butaan ta para mahimo tang makonverter ta Ginoo alang gyud sa na. Ginoo. Pero sa akong tanaw ato, Ma'am Pinky, wala biya po to siya gipugos sa Ginoo. Kay bisan pa siguro katulo siya nabuta mga kaigsunan. Considering ang iyang mangong kinaiya sa pagka manlulutos. Giingon sa tong leksyon nga
sama siya sa dili mapugnan nga usa ka laking baboy ihas. Nasa tong leksyon, nasa tanaw nimo na sa Lunes diha ang translation. Yeah. Wild boar ha, dili siya mapugnan nga usa ka laki nga baboy ihas. Sa to pa nga ang iyang pagka-wild mga kaigsunan no, may tungod sa pagluto sa mga Kristohano no, sa plataporma nga sincero siya, di gini mo mapugnan. Pero ako dako kong pagtuo mga higala mga kaigsunan nga sa diha nga nakig-istorya si Kristo kaniya. Sama po siya sa pagpakig-istorya ni Kristo kaninyo ug kanako. Natunaw ang iyahang gahi nga kasing-kasing mga kaigsunan. Amen. Ug unya ang desisyon niya, ang iyahang desisyon. Mura bitaw ta kanang gahi kayo nga metal no. Nga sa diha nga mabutang ka sa grabe pud kay nga kainit ang imong kagahi dili na mulungtad. Muhumok yug ka. Sa paghumok na niya mga kaigsunan, iyahang gidesisyonan nga kung unsa may nahitabo kanhi no. Mura bitaw gibutaan ko kanhi aron nga malimot ko kung kinsa ko. Tagaan kog bag-o nga pagpanglantaw ang iyang kanhi kaisog kadasig diri na kang Kristo. So diri na sa side sa grasya. Mga kaisunan considere nga ang gitindugan ni San Pablo, it was the side of law. Tanaw nimo ang iyang mga pagwali, ang iyang understanding. Yeah. Balaod gyud balaod. Pero sa diha nga ni kambyada na siya nga okay dawaton ta naka Ginoo, dili gid nako makaya nga patid-patira ng hait kay nga mga talinggab. Diri nako. Og ang iyang understanding makagisunan kung imong itanawon sa book sa libro sa Galacia diha na gyud sa linya sa grasya. Pero pastor, bisan pa kung nakig-istorya ang Ginoo sa kang Pablo nga Saulo nga nung ginalutos mo ako. Kung wala pa pud siya maka-encounter og personal nga pagkabuta, murag alang-alang nga si Pablo makonverter. O mo naman ito'y tuslok, ma'am. Mo na ito'y kung sa, that was a disciplinary, mura bag tuslok ba? Ultimate nga ako ang gito. Og sa kahimtang nga tulo ka adlaw nga siya di kakita nga nagpuasa siya, murag kahimtang mapod sa kahimtang ni Ginoong Hesus nga he started nagsugod siya siyang ministeryo pinagi sa pagpuasa, pagampo. Hindi nakaila na gyud Pablo nga di man day basta-basta ning akong ginalutos kay ang Ginoo man gid nila ni Stephen. Aha, yeah. Og dinhi monitoring point makaigsunan sa iyahang kasinatian. Gikan sa mong lulutos, ug nahimo siya nga instant makaigsunan nga evangelist for the sake of the gospel. Kung atong tanawon kini karon ang iyang kasinatian baya mga igsuon, no? Buta siya, gipadala siya dito usa ka balay haron maghulat siya kang Ananias. Una si Ananias mooy mo atiman sa iyaha. Hangtod nga ma-deploy na siya makaigsunan sa iyang buluhaton ingon nga bagong ibanghilista karong panahon na actually dili sa yun tong iyang kahimtang kay mura bag imagine bitaw nimo nga pananglit gikan ka sa kalaban nga puwersa unya mo kalit lang kag kuyog nato di ako mo kumpiyansa sa imo ang acceptance magud adto pastor hisbon maoy problema no kay sumala si mong giingon dito siya sa Pikas Campo ni kalit lang siya og balhin dinhi nga kampo niya ang naa na dridaan nakaila niya nga perting maldituha siya basig trick lang po ni no basi og kanang iyaha lang po ning atahado gid sila idea nga balhin siya dinhi aron nga pinaagi adi madisgrasya hinuon tang tanan so kun imong tanaw din na makaisuran ang pagsulay ni San Pablo no sa gitawag nga kanabitawong dili kaayo dili dayon kinasing-kasing nga pagdawat sa iyahang mga kaigsuonan kung alang-alang ang iyahang pagdawat ni Kristo, murag diha ang panahon na mo backslide siya. Oo. Wa pa siya kasugod sa iyahang pagmisyonero makaigsuonan, misyonanan na siya dayon ni atong tungura. Pero actually grabe gyud, may lahutay gyud siya ni adto kay tinuod ang iyang conversion mga kaigsuonan. Gani sa atong lesson karon, before siya gipadala ngadto sa usa ka dapit mga kaigsuonan nga atong hisgutan karon sa atong lesson. Naka-experience siya makaigsuonan og pait kaayo nga kasinatian siyang kinabuhi. Gitawag dinhi sa atong lesson nga he was disinherited by his family. Nya kun imong isgutan ang iyang pamilya, kuan siya well off nga family. Influential, sikat nga pamilya makaigsuonan na ay taas nga estado sa espirituhano nga kahimtang sa simbahan unya diha sa ilahang katilingban maayo gyud pero kanang punto nga dili kana ang kunon mao nay pinakapait makaigsuonan nga batio nimo sa imong kasing-kasing pero si Pablo milahutay tali nining tanan. Pero gusto na kong i-personalize ang atong discussion ba no. In kaso na ay usa na to kahigala nga makaagi ka pareha kay San Pablo
kitang tanan no, lahi-lahi ang ato ang conversion, lahi-lahi po ang ato ang mga kaagi. Naagi arrangement nga himo ni Kristo. Kung nakabantay mo, siguro doubtful, no? Maduha-duhaon ang mga Hudyo pagdawat dayo ni Pablo. katong Hudyo nga nahimong Kristohano, no? Pagdawat ni San Pablo. Pero ang arrangement nga gihimo ni Kristo makaigsunan, gihimo sa Dios, plansaho po gayo. Ang iyang gihimo, gipakitaan po niya pananawon si Ananias. Ananias. Aha, yeah. Oo nga. Okay, moabot na gani ning Saulo nga manlulutos. I-accommodate siya. Sa to pa nga atimana siya, panggaa siya. On the part of Ananias makaigsunan, dili po siguro to sayon, no? Okay. Oo. Di ba? Oh, kay Oo nga. nebaw ang nila nga maglulutos ko to. Magkaingon si Ananias nga, Ginoo, ay sa, wa baka ka nag-joke-joke diha, no? Nga, unsa man ni, nganong kalit man kaayo ni. Nganong ingon ani ang kalit Drastic ayo o ang sa panghitabo. Pero kung inyong tanawon makaisunan ang flow sa istorya, si Ananias sa iyang kaugalingon, wala po siya ribenta, no? Wala siya mo sukwahi sa giingon ni sa gisulti sa Dios kaniya kung dili ni tuman siya. So good lesson makaisunan in kaso nga makaagitan ni ini dili ta mabalaka kay ngano man ang grasya sa Ginoo mo na mo arrange, no? That is the enabling grace that will pre-arrange and even arrange your future nga makasurvive ra gyud ta. Balik lang gyud ta diri sa side sa grasya. na ako'y namatikdan, Pastor, kining pag-appear ni Pablo sa kaning atong pagtuon karon sa Galacia. Pinaagi niya nga diin siya gigamit bitaw sa Ginoo, nakaabot ang dakong mensahe sa kaluwasan ngadto sa mga Hintil. Kay sa panahon ni Pedro naaman siya gitawag tag apartheid ba kanabang naa siya discrimination sa racial pareha sa katong gisugo na siya nga walihi sa Cornelio kay kini siya pagano Hintil, pero nagaampo siya sa Ginoo. Unya ingon si Pedro nga dako na kay mga Hintil guna. So nakita sa Ginoo nga pinaagi din usa ka tawo nga mangtas kaniadto nga napusit ng iyang nabalhin ang iyang panglantaw tali sa mga sumusunod sa Ginoo. Nahimo si Pablo nga epektibo sa pagmensahe sa pagkabot sa mga Hintil. Yeah. Balikan na to og nganong nahimong apostoli siya sa mga Hintil makaigsunan. Actually, kung natong tanawon gyud ang sugilanon sa early Christian church, mga Hudiyo ni sila nga convert ngadto sa pagtulon-an ni Jesus. So, walay problema sa ila kay gikan sila sa Hudiyo nga nagpaabot sa Mesiyas, pero nisipak sila gikan sa main gyud nga relihiyon nga Judaizers or Judaism tungod kay gidawat man nila si Ginoong Hesus ingon nga Mesiyas. So ato masabtan nga ang early Christian church was a group of Jews, mga Hudiyo sila makaigsunan nga midawat kang Kristo ug kini sila gyud mo gigukod ni Pablo initially. Pero sa diha nga nabati nila nga di naman ni makaya ang atong paglutos dinis atong kaugalingong nasod. Pero abi niyo makaigsunan kini biyang paglutos, blessings in disguise biya po ni. Kay ato naman dinisgutan sa ubang mga lesson, that was the cause of the diaspora. So natibwagya sila makaigsunan. Tibwagsa. Pahawa gikan sa ilahang comfort zone sa Jerusalem. Nangadto sila sa laing dapit. Gani sa atong lesson karon, ang pinakauna nga settlement niining mga Jews who were Christians makaigsunan was Antioch, some 300 miles away from Jerusalem, just to seek refuge makaigsuunan nga makaaling kawas lagikan sa pagpanglutos. So kung imong tanawon, ang mga Hudiyo naagyud sila konsepto nga gawas nga katawhang pinili islas Ginoo, naabtan pag islas Mesiyas, comfortable gid sila kaayo sa ilang tinuhuan, nakaingon sila nga kini na gyud. Superior ang ilang feeling. Tinuod na. Pero niabot sila sa punto makaigsunan nga nagkasamok ang ilang iglesia sa diha nga niabot na ang mga dili Hudiyo nga mikuyog sa ilahang pundok. Ug dinhi makita nimo ang dako kayo nga role ni San Pablo makaigsunan. Kay tungod sa iyahang pagdapig sa ebanghelyo nga dili siya necessarily nga anti-Jews lang nga mag-Christians, kundili he was also pro-Gentiles nga mahimong Christians mga kaigsunan. So akong ikadugang na Pastor ba, ang concept sa mga Hudiyo gani karon murag exclusive people sila, chosen tribe or nation nga ang kaluwasan sa ila ra gyud magagikan. Walay labo ta kay mga kuan man ta. Kita sa ato Pilipino ta
O man tayo dugo Hudyo. Matay kadugo ana, pero by faith and by grace of Jesus Christ na extend ang kaluwasan kay ila mapong reject si Jesus Christ. So mao na ang kahimtang nga may blessing gihapon bisan sa kahimtang nga kung ang rejection na hitabo, that become a blessing to the Gentiles. Yeah. Atong sinsilyoho ni mga kaigsuonan, no? Ngano nga nitabok ngadto sa mga dili Hudyo or sa mga hintil ang ebanghelyo. Usas mga instrumentalities nga nakita nato dinhi sa buhat mga kaigsuonan, si Felipe. Kadtong nagbautismo siya og Ethiopianon, dili man to Hudyo. So usa na to si Pedro mga kaigsuonan diya sa buhat Jis. Si Cornelio was a Roman official. Dili gyud siya Hudyo, kalaban pa gyud sa mga Hudyo. Pero nahimong facilitator si Pedro. Gani, there was still an issue diha sa unahuna ni Pedro makaigsunan nga nganong ako maning himuon nga supak man isong kabubuton. Nga ang hintil akong ikabig nga niining gwapo nga pag nga tinuhuan. Ug dili lang kay kana makaigsunan. Si Pablo nahimo siyang dako nga kabahin niini. Ug ato ning makita karon. Actually, dili na ko ma-imagine ang kausaban bitaw sa hunahuna ni San Pablo, no? Og sa iyahang gitawag kultura ba. Kay diri gud si sa side sa Hudyo, no, nga makibalaod. Ang nahitabo magud nga kontrobersiya makigisunan, gusto sa mga bag-ong Kristohanon nga Hudyo nga adapon gihapon tong ilahang pagka-Hudyo, no, sama sa gitawag nga physical nga inunta ilhanan sa ilang pagka-Hudyo nga mao ang circumcision. Adapon gihapon to ug unya mura bag ka nang naay gitawag adaptation, dawaton ang mga hintil diha sa pagtuo. Pero ilahang iimpusar ang ilang pagka-Hudyo. Ang kinibitawng grasya sa Ginoo ang iyang kausaban nga paghimuon sa kinabuhi sa tao. Ang mentality ni San Pablo, more on Hudyo gid siya. Mo iyang gitindugan, no? Hudyo, balaod. Pero sa diha nga kini gilubag sa Ginoo makaisunan ug sa grasya sa Ginoo, balansi na kayo ang hunahuna ni San Pablo. Pag-abot niya dito sa pag-fellowship niya sa mga hintil, no? Dito sa Antioch, gidala siya ni Barnabas, approximately mga 5 katuig. Human sa iyang pagka-converter, ingon nga Kristohanon. Dito makaisunan ang pagsabot ni San Pablo, mas dako hinuon siya og pagsabot sa mga dili Hudyo kay ni ngadto sa mga hintil kaysa kadtong una sa pag-alagad sama ni San Pedro. Gani, dunay panahon nga kung mo nang basahon ang Galacia makaisunan, Galacia kapitulo 1, nag-ingon gani si San Pablo dinha nga si Sipas nga mao si San Pedro, ako siyang ginaong kay ang nahitabo makaisunan mo fast forward lang ta kadyot para ma-relate nato bitaw ug unsa bitaw ang gitawag nga atmosphere sa unang iglesia. Kay sa diha nga niadto si Pedro sa mga hintil, unya dunay iniabot pud nga gikan sa Jerusalem, ni kalit siya biya mura bitaw ang nahitabo pareha karon awkward siya ba pareha karon mapadalitan kamo hintil duha ni kaon ko kauban ninyo pag abot sa kong kauban ni kalit lang kog hawa ni kalit lang kog hawa nga murag nahilaw ko nga nakitaan sa ako mga kauban nga nakikauban sa mga dili ano ba so kini si San Pablo makaisunan, no, ingon nga instrumento alang sa mga Hudyo. Siya bali ang murag catalyst, no? Iyahang gikutay makaisunan, iyang gikonektar ang pagka-Hudyo kanhi ug ang pagka-Kristohano na sa pagkakaron nga kananag yung tinud-anay gyud siya, no? Kay mura mo sila og naa sa nabalian sa istorya bitaw. Kay gikan sa mga seremonyas hing-abot gyud ang tinuod nga Mesyas, gikan sa mga seremonyas ni ana gyud ang tinuod nga konsepto sa kalawasan. So before makaisunan sa gitawag New Dispensation, naa sila sa binalian, naa sila sa crossroad. Nga kung wala si San Pablo makaisunan, tagai og hiyas sa Dios nga medyo mas lalom-lalom kaysa uban nga mga apostoles, mas hinay siguro ang pagdagan sa maayong balita ngadto sa mga hintil. Kuan ko, singit ko ana Pastor ba kanang mga Kristohanon sa una nga mosunod kang Kristo. Gusto man nila nga moagig gyud sa seremonya pag-circumcidar kon pagtuli ug ang pagtuman sa balaod ni Moses. No, di ba? So, mo nay murag na change karon kay di ba ang tao karon nga modawat sa kang Ginoo di ba na kay requirement paghihapon nang moagi puta nga experience. Seremonyas. So gikureha ana siya. Kay ang kaluwasan dili nagpinaagi sa pagbuhat o pagsunod sa balaod kun dili nga diha gyud sa pagtuo og grasya ni Ginoong Hesus. Actually mga kaigsunan, dako kay role si Pablo giniining bahina. Kadtong pagsubay bitaw nato, no, sa nahitabo dito sa Antioquia.
mao ginang ilang dako kaya kontensyon mga igsuon. Di gyud nila madawat nga makikauban ka namo niining bag-ong nga relihiyon pero di man ka parehas namo og kaliwatan, di man ka Hudiyo, hintil man ka, okay ra gina siya. Pero dapat mauna ang ilahang mga regulations nga gipadawat. Pero Prerequisites. when Paul came mga kaigsunan, iyag yung gipangusgan mga igsuon nga dili na gyud na siya mooy tinuod nga sugilano niining atong pag-alagad. Wala nay Hudiyo, Amen. wala nay Grigo, walay hintil, Walay babae, way babae, lalaki. way lalaki. Kining tanan nga paril mga kaigsuonan na lumpag ni diha sa tiilan sa cross mga igsuon. Pero akong giganahan ni San Pablo, mga kaigsunan, no? Mga kaubanan din sa atong diskusyon, wala po niya gidala using his militant mind. Yeah. Oh, wala. Kung nakabantay ta, dunay nahitabo nga council sa Jerusalem mga kaigsunan nga nagtuog ko nga usa sa mga proponent ini nga dapat taagi grupo nga mag-istoryaan si San Pablo. Usa, yeah. Oh, istoryahan gyud kay kung iya pang gigamit ang iyang militanteng hunahuna, pwede man to nga iyang submarinohon. Unya, pwede siya nga mohimo og usa ka pundok nga dili na niya dalhon tong Kristohanon nga pundok nga nagagikan sa Jerusalem, kundi siya na mismo kay influential man gyud si San Pablo. Dili siguro siya maay kay musulti, pero daghang kayo siya og mga hiyas makaigsunan nga ang tao iyahang mapatuo kuno sa iyang gituhuan. Pero ang gihimo ni San Pablo, kung imong tanaw ng atong leksyon nga naghisgot sa gitawag conflict within church, iyahang gidala makaigsunan sa gitawag diplomasya nga pamaagi. Ingon niya nga, sige, diha lang sa mo mga Hudyo, diha lang sa mo mga Hintil, naamang dito yung mga nagkalain-lain nga diferensya, kay kini magong magsugod igsuon ang usa ka tinuhuan, no? Lisod na nimo nga mapalis, no? Mo nag-ingon sa atong leksyon nga there is no perfect church even until now, pastor. Yeah. Wala gi perfecto. Pero iyahang gidala sa usa ka diplomasya nga pamaagi mga kaigsunan nga para nako ingon nga sulugoon sa iglesia, mao pod unta ang atong himuon nga dalhon nato sa diplomasya nga pamaagi. Ini issue nga moabot dinha sa atong iglesia aron nga aton isang mahusay pinaagi sa grasya sa Ginoo. Yeah, kung gusto na ko nga sabayan ako tong imong idea, pastor. Naagi kausaban gyud sa iyahang taras gyud nga nahitabo. Actually, gusto man niya nga nahimo man gyud siyang apostle to the Gentiles. Gilabanan man gyud niya ang mga hintil. Kay para sa iyaha pero mga linuwas pud sila ni Ginoong Hesus tanan. Pero actually pwede biya niya gamiton nga pinaagi siyahang kusog o puguso nga paagi. Pero iya lang itong gipalabay nga tsansa mga kaigsunan. So iyang gihimo gyud na mapainobsanon siya mga argumento. Iya lang yung giprove nga kining iyaha pang Ginoo gyud ni nga buluhaton mga kaigsunan. Busa tungod niining iyahang gipakita nga taras mga kaigsunan og dedikasyon sa buhat. Actually sa tibuok saysay sa Biblia mga kaigsunan, kung di lang nimo apilon og kwenta ang ministry o ang trabaho ni Ginoong Hesus, murag si Pablo na ang pinaka-prominente sa tibuok Biblia mga igsoon. Pero ang giganahan ni San Pablo, no, mao magini siya ang focus sa atong leksyon karon. Dayon i-assure ta paingon sa libro sa Galacia. Dunay mga panahon siguro nga siyempre murag na ay rivalry, no, in terms bitaw sa influensya nga nahatag. Moingon siguro ang mga tao sa ilang kapanahonan nga kinsa man gyoy una ninyo kini ba si San Pedro nga eyewitness, ikaw ba San Pablo nga moingon ta nga eyewitness pug ka in the sense nga nagkaistorya mo sa Ginoo ug katong ilang enkwentro makaigsunan sa Damascus dili man to sekreto kay nag-ingon ang record nga ang iyang mga kauban walay nakita pero naa sila'y nadungog, naa sila'y nabati sa to pa nga ang conversation ni San Pablo makaigsunan o ni Saulo nga nahimong San Pablo og ni Ginoong Hesukristo, authenticated to siya nga conversation kay na ay other witness, no? Na ay third person nga maoy nagpruiba nga nahitabo gito siya nga maong engkwentro. Pero sa makadaghan makaigsunan moingon si San Pablo nga I am the least of the apostles. I am the least, no? Ulahi ko ana nila. Now, gusto lang ako nga ibalik ang instruction ni Kristo makaigsunan, no? Nga iyang giinan ng iyahang mga katawhan nga kamo kung makadawat na mo sa balang espiritu, mahimo mo na ko nga mga saksi. Asa maguna, gikan sa Jerusalem, paingon sa Hudiya, paingon sa kinatumian sa yuta. Mo to yung nalimtan nila, Pastor. Ang pag-ingon na kinatumian sa yuta,
ang ilahang target nga grupo dili lang ethnic group no that belongs to Israel, pero grupo nga nabilong sa Samaria, nabilong sa kinatumian sa yuta. Yeah. Nga mo ingon ko mga kaigsuonan nga kita nga naa sa gitawag Pearl of the Orient Seas, naa kita nining perlas sa silanganan sa Pilipinas. Kita ang objetibo, kita gihapon ang tumong sa maong maayong balita. Yeah. Salamat kita ni ana makaigsunan. Actually, kung atong kuan og leksyon ni sa atong kaugalingon nga kahimtang karon makaigsunan, dili gyud maayo nga mahimutang eksklusibo nga iglesia. Usahay na mo gutay una-una nga kini nga to kita gyoy sakto, kita na gyoy pinaka kita na maluwas murag usahay murag mangigi na ta mga igsuon kung napay uban nga makaambit niini. So kung atong tanawon base sa kasinatian og sa ehemplo ni Pablo makaigsunan, naagyod sa iyaha siya gyud ang nanguna gyud mga igsuon sa implementasyon sa to the ends of the earth. Dili lang kay usa lang karasa o usa ka tribo, usa ka nasod. Although lisod kayo nimo dawaton nga ita man gyud unta ang pinili, nganong apilon pa man gyud ning uban kay naamong gid sila exclusivity makigsunan. Pero the answer to that call is being delivered by Paul mga igsuon. Sa ako pong ikaduga nga na, Pastor Ba, nagunahuna po tingali ang mga Hudiyo nga sila ra ang sibilisasyon sa una. Una nga, ang ilang focus brog sa ilang kaugalingon, kining mag-self-centered, tadi magid maayo. Nakalimot sila nga, diha na yung mga Chinese anang panahon na. Yeah. Pero lahi naman po na nga topic, pwede na nato na madiskasan. Nanay uban nga mga grupo, mga kaigsuonan sa mga katawhan nga wala lang may sguti kay lain man po na sila nga growth. Gani alang sa mga nagtuon aning misyon no, kini gitawag mga missiologist. Ilahang gi-define mga kaigsuonan, gitagaan nila kahulugan nga ang konsepto sa mga Hudyo nga nahimong Kristohanon, gusto nila nga ang mga tao ilang i-attract paingon sa ilaha. Ang mga tao mo'y musulod para sa ilaha. Doon ay term ana nga centripetal o centrifugal. O which nga dili kay nako mahatag ang Bisaya nga kahimtang ni ana. Pero ang gihimo ni San Pablo makaisunan, gusto niya nga ang relihiyong Kristohanon dalhon dito sa community. Muna nga maingon siya nga alang sa mga Hudyo, Hudyo ko. Alang sa mga Romanhon, Romanhon ko kay nganuman. Gusto niya makaisunan nga makigsandurot ni bisan kinsa tungod og alang sa maayong balita. Ug mao gini makaisunan ang tinuod nga konsepto sa maayong balita. Nga atong dalhon siya where people asa ang mga tao to adidto. Aron nga ang giingon nila nga ang tinuhuan, ang katawhan, ang sinultihan maabot sa maayong balita. Amen. And the Apostle Paul has been instrumental on that account mga kaigsunan. Amen. So atong pasalamatan mga kaigsunan nga gitagaan ta niining gwapo kay nga overview sa ato nga lesson sa tibuok quarter. So kung atong tanawon gyud ang linugdangan niining atong lesson karon nga semana mga kaigsunan, si San Pablo nahimo gyud siyang apostoles ngadto sa mga dili Hudiyo. Para nako blessing gyud. Kay kung wala pa si Pablo, wala gid tay bahin sa kaluwasan mga kaigsuonan. Kay wa naman sirado man ang ilang hunahuna nga kining mga dili mga Hudiyo wa nilabot sa kaluwasan. So wala gyud tsansa nga ang dili mga Hudiyo makabaton sa maayong balita pinagi kang Ginoong sa Kristo. Actually sugdan gid siya makaigsuonan sa didto pa lang gyud kang Abraham. Pag-declare sa Ginoo sa iyahang pakigrelasyon o covenant pakigsaad ngadto kang Abraham, inan gid siya nga ikaw gyud ang akong katawhan nga pinili. Unya wa man gud masabti sa misunod nga mga henerasyon nga pag-ingon sa Dios kung kinsa ang mga tawo nga imong makauban mapanalanginan sila sa akong pagpanalangin sa imo. Actually mao gini purpose makigsunan ato ning i-cut short karon sa atong kahimtang ingon nga mga bag-ong Jerusalem makigsunan, bag-ong Israel. Dako kayong tendency nga mo feel ta og exclusivity. Kami ingon ta nga kita na gyud ang mga katawhan sa Ginoo kanang uban nga magsamok-samok mahimong babag sa atong ebanghelyo. Wala na sila diha. May rapod nga di sila mudawat aron ita maghuot sa langit. Pero abi mga kaigsunan, exclusive gyud ta. Atong timan-an nga sama kang Pedro, sama kang Pablo, sama kang Abraham, gipanalanginan tas Ginoo, gipili tas Ginoo aron ang tanan nga moduol sa ato atong maduulan, atong makabot
makadawat pod sa panalangin mga kaigsuonan. So, salamat kayo sa inyong pagpakiguban. Niabot na kita sa katapusan sa atong panahon karon sa pagtuon. Salamat gihapon sa Ginoo o kauban sa atong mga panelists dinhi nga si Pastor Dan Palomares ug si Ma'am Pinky Gulfan. Ug sa ngalan sa atong station manager nga si Sir Janster Kalibod, kami magaingon kaninyo ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Pero sa dili pa nato kini pagkatakupon mga kaigsuonan, atong pamatian kining halad sa awit. O Diyos na mo nga balaan. Daghang salamat nga dunay mga katawhan sama ni Apostol Pablo nga imong gigamit diin aron maabri ang ganghaan sa pagmensahe sa kaluwasan ngadto sa mga Hentil. Ug salamat Amahan nga kami nakadawat sa maong kaluwasan ug kasiguruhan nga pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesus ug sa among pagtuo diha kaniya magkabaton kami niini. Yes, Lord. Daghang salamat Amahan nga doon na kami pagtuon nga sama niini nga aron makapabag-o sa among pagtuo ug sa among paghunahuna nga dili kami makalimot sa imong dakong plano sa kaluwasan. Yes, Lord. Amahan, salamat kayo sa imong pagtubag, sa among pagampo ug sa imong pagpanalangin sa tanan namong mga higalag kaigsuonan nga nagasunod din ning takna sa pagtuon. Amen. Kaya amo kining gipangayo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.